because you really can't expect people to have the same heart as you have. Diba? Nga example, buutan kay ka sa tao or kanang thoughtful kay ka sa tao pero in return dili day inana sila sa imo. Yeah. So cheers lang sa siguro ta before we start the questions. Nag-drive. Karon kay ang motor wala man mikibaw nga wala na gasolina. So nahubsan ang motor, galit siya ambak. Padulong sa dool atong mga I'm very gay na kayo. I'm very weird kay no kay di ta mag-story gyud ani. yeah, but karon iya na yun nasulti. So Wow. And successes stories in the future. Gato ang maabot na pud. yes, if karon nga 25 ka, if you would do something you are not happy with, you don't call yourself successful pa. No. It doesn't mean. What does love truly mean to you? Now, you're 25 and a lot of people would ask, oh, kinsa man niyang uyab? Is he dating na ba? Nay uyab imo igsuon ako. Na siya uyab, kinsa yung uyab? Na siya gidas sa balay, na siya gipayla-ila and all those questions. So, now mag-ask ko niya kung unsa jud ay ang love para niya. Pwede pa mo back out? Di mo likay mo sa Years old, ang ikaw, mabita pahanga, po sa tagay ko. This is Chika Lang with Aiza. And now, I have invited a guest and I think you know him. Kay, sige ni siya agi sa inyong wall, guys. Sige ni na ko siya post sa akong Facebook. And ingon ko niya nga, if I would start a podcast, make sure nga ikaw ang akong first person nga i-talk and i-chika-chika with just, random things sa life. So, let's welcome my very own brother. Hi guys. Hi, say everyone. hi. Sige. Hi. Introduce yourself lang sa siguro kay daghan ba kay interested nimo. Mga ha, kinsa na siya? Taas ang energy ano ni. Sige, hi guys. Good afternoon, good evening. So, my name is Charles. I am Aiza's brother and actually twin siguro. Oh, twin. So, Welcome, yeah, twin. that's basically who I am. So guys, by the way, mag-chika kami with special participation of Binignit. So I hope nga nakakaon gyud og binignit ang tanan kay kami nakakaon pud mi. So cheers lang sa siguro ta before we start the questions. Dami kayo siya, guys. In this podcast, I have prepared 3 rounds. Okay? So the first round, I call that warm up chika. Kuan lang, very chill lang nga chika, and then after that, we will be going to the deep chika. And lastly, the chika, very fast lang. You just have to answer sa ako ang question. Are you ready? Yes. Okay, let's start. So, what's the most random memory you have of me as your sister? Do you have? Daghan kayo. Random lang katong naigo na ko imong diri sa tiil katong nagdaw tawag ka nang nag-try tawag kuan ba? Tong araw-araw gani. Yes, napagani ko yung scar, napakoy scar sa akong tiil, guys. Siya ang nakasal. Example ni mama nga nasamad ka. Pero tig yung pagkadugua kay iya kong gitirahan sa Target kanang ko tatong saging, di ba? kawayan nga na ay talinis ang tumoy. Okay, so if you could describe me in 3 words. 3 words. What would they be? Kuan. Jolly. Adjectives puro. Ikaw bahala. Kuan. Strong-minded. And then kuan. Smart. Smart na dito ha. Thank you. From my brother na ha. Next is what's the most cringe-worthy moment from our childhood that you still remember up to this day? I know daghan kay mga cringe moments, guys. Kaya sige magyud mig away sa una, pero unsa ka ha ang iyahang na remember? I think kato ang napilik padunggan mo join og Miss. Nga naman. So, actually there's a story about that. So, nami karaan nga motor sa una uban na ako ang eldest pod nga sister, elder sister, and then siya niya ako nag-drive. Karon kay ang motor wala man mikibaw nga wala na gasolina. So nahubsan ang motor, galit siya ambak. Padulong sa dool atong mga maligag mga bracelet kay pista man to sa lamak sa una. So mauwaw mo siya kay the following day iha mga show. So siya sangin, kung gagam ka siya mauwaw ko kay mismis ako makitaan pa lang ko tuwing motor.
So wala siya ni kamera do sa kwarto nagtuod minsan mo tuod niya siya kaya to siya pili-pili ko na siya dito murag correct murag nawo di siya kay nahugtan mi sa gas. Hala, imagine guys, imagine ang ugma mo pasok ko ana sa kana nga barangay dayon sa kana pa jud nga barangay nahugsan pa jud mi og gas sa motor niya motud ko. Nya. Makitaan ko nila ugma. So basin siguro maong nauwaw ko ato. Okay. Cringe gyud siya guys. Next question. Do you think we've changed a lot as siblings over the years? I think the level of maturity that we have right now is extremely different yun. Way back siguro mga 10 years ago or 5 years ago. I would say, ang na-remain sa ato is pagiging playful. Wow! So we want it to be like... Childish. Not really childish in that sense. Kana ganing gusto ta nga happy, gusto ta nga mo try new things, explore, travel the world. Wala siya nga para travel. Kitay ko ang... Mo sa kaigso naman din. Sige na siya katawa. So maybe travel, kung asahan pwede na mo ma-travel. Hopefully no maka-travel na. So kana. Kana Remain lang yapon na nga to ang pagka-playful but the maturity it's increasing it's improving every year. Kung ano gid mi, mature na mi guys. Dili na mi mag-away kinsay mo hugas og pinggan. Mo na siya Ito, no? ang mo na siya. Away pa mo sa hugas og pinggan murag napaging problema. Napamo kuan pa mo ana nga stage, mga bata pa mo ana. So mao siguro na ang timailhan nga kamuog ang imo igsuon, mature na kay dili na mo mag-away sa hugasan. Mulihok na ang tanan. Mulihok na ang tanan. Okay, so warm up ato siya guys. And now, ari na punta sa mga deep and reflective questions. Ang mga marites, ari maghuwat yun sila. So, okay, my first question, are you ready? Yes. Okay, so what's one thing that people misunderstand about you and how would you like to correct that? If there is. Yeah, because disclaimer lang, a lot of people would say my brother is very strict, kanang mysterious, he doesn't talk a lot yun, especially if dili niya close ang person or ang people. But mutok ni siya sa crowd, ana. Pero mo ni akong question niya. Unsa ka? Nga I'm the same as you are. Nga kanang very jolly, very kanang hyperactive, very social butterfly. So every time magstorya pud mi ni Aiza kay kuan yun na different yun kay mi kay taas yun na siya energy always okay na lang di ko ka murag mahurot sa akong energy like pagkakaron mahurot ang energy kay taas yun siya og energy bang wavelength yun niya very kuan yun siya extroverted so ako kay naara ko sa I can be extrovert kung kinahanglanon lang pero most of the time kanang di na ko may magtingog introverted lang or kung kinahanglan lang mastorya nana so I think dili na dapat i-correct guro kay man siguro para lang makilala lang sila sa ako in a deeper level. Pinada ko. Hilom-hilom rin niya siya guys, pero he has a lot of things to say nga mga nindot yun. So, if ganahan mo makigchika niya, abangi lang ninyo. Abangi ninyo. Ano inyo mahulman? Okay. Good point. Now, what's your proudest achievement? Unsa man ang karon right now? Karon. I think not just me, pero I think para sa ato atanan, man nagsuod nga we're able to graduate in college nga kita lang gid ang tinabangay nga bisan pa man sa kalisod we're able to help each other sa kung unsa ang naa nato kung unsa ang atong maximize and that's really what I'm really grateful and proud of na nakahuman gyud ta. Yes, so praise more the Lord. Successes stories in the future nga to ang maabot na pud. Yes. Sa mga college students diha, yes, mahuman yun na ninyo and human na. Guys, sila og message ang mga college nga nag-struggle, especially ang mga college students nga nag-struggle yun financially. I think ang pinaka-importante na ma-advise sa inyo kay kuan yun, eat properly, kanang make sure nga if you have kanang bisan gamay lang ang kwarta i-manage gyud niyo sakto ay kaon gyud mo og sakto kay ikabot ninyo sa mga late 20s may mabati sa iyong tiyan kita mo sige mo kapas mo so take good care of yourself sa iyong pag-eskwela and self-management very important.
Okay, so take it from your kuya. Ah? Very kuya. Alright, so Uncle. uncle na lang siguro. If you could give advice to your younger self, what would it be? Like, 10-year-old Charles. Kuan. Don't be too sensitive in life. Like, learn to brush off some ganing mga experiences and traumas nga it will eventually impact you in a negative way. So I think that's very important. That is something nga akong gina-practice karon because you really can't expect people to have the same heart as you have. Di ba? Nga example, buutan kay ka sa tao or kanang thoughtful kay ka sa tao pero in return dili day ginana sila sa imo. Yeah. So never expect too much from those people and never be too getting sensitive sa imong na feel. And also, never be too hard on yourself Yeah. siguro. Okay, sometimes, akong brother, kuan kani siya sa self, guys, kanang, he's very hard sa iyang self ba. But I'm really glad. It's very hard. Oh, I'm very guy na yun kayo. I'm very glad kay he's able to, to learn that. So, mo to iyang advice sa iyang younger self. What would you do differently if you had no fear? Ooh. I know, naadjud kay mga butang, mo nakaadi kung buhat ani kay nahadlok ko. What would I do Oh, ayo ko ani differently? so what would you do kaha? If kato nga mga moments sa imong life sa una baron or maybe now sa present. Maybe I think kanang be brave enough or be bold enough gani nga to really show what I can offer when it comes to talent, when it comes to maybe kanang hosting or maybe when it comes to kanang public speaking. Yeah. Kaya naman yung mga a lot of kanang times good nga di man yun mauwaw ko pero kanang I just don't feel like doing it kanang pero I truly believe nga na ako'y mahimo nga kanang kahimuan pud ba sa kinabuhi sa uban maybe to inspire them of my story of kana bisan pa man lisod na rin kamot ana ba so kana lang be brave enough to stand or to use your gifts kana nga I-maximize. makatabang sa uban or maka-inspire sa uban. Yeah. Weird kay no kay di mo ta mag-story gingan ani. Yeah. But karon iya na yun nasulti. So, Wow. Alright, so mao yun na siya no. Usahay man good i-limit na to atong self ba. Bisag kay bawta nga naatay strength ani to do ani nga mga butang pero usahay mahadlok man ta mo buhat. Mahadlok ta kay i-judge ta and kuan gyud mahadlok ta kay walay mo support sa atua. Yeah, later on sa atong life di ay ma-regret ita hang ano wala man ko to gibuhat ko eh. Like my brother, he's very good when it comes to speaking, public speaking. He also sings. Nindot po di shouting guys, but siguro wala niya na maximize. So, basin na pa yung plan si Lord sa kinabuhi. Basin ma-artista gyuday ni siya. Wa kay ba, di ba? Basin mo anhi ang taga PBB niya. I-casting na siya on man. Okay, next question. Now that you're 25. 24. Oh, 25 rin. Ay, di na, 25 na. 24 pa? Di, karon 25 this year. Yeah. Oh, mag 25 siya this year. What does success mean to you? I think success is very relative sa matag usa. We have our own definition of success. Imong success, dili ako ang success. Bisan pa man sa matanaw ni laylay gyud tag story sa or definition ba kung unsa ang success. Ako personally kana ang At this Yeah. 25 ha? ang para sa ako ang success is to be able to fulfill your dreams, your ambitions, and while doing that you are happy. Puno ka ba? You know it in your heart nga this is something that I really want to do. This is something nga dili lang makatabang sa ako financially, dili lang maka-help sa ako to grow yun in a deeper level, but also I could inspire other people. But, So, if karon nga 25 ka, if you would do something you are not happy with, you don't call yourself successful pa? No. It doesn't mean that way. Naman in the process of doing something, dili man dyan na all the time happy ka. There's a difference of fulfillment and being happy. Fulfillment kay holistic siya nga approach. Yeah. If you really depend your success sa imo lang nga emotion nga karong adlaw kay dili ko happy kay tungod ikasab-an ko or wala kay na ako nabuhat akong gustong buhaton, that's different
sa fulfillment. Fulfillment kay kana ang holistic man siya. So kanang nindot man ang kahimuan sa imuha ba, you wanted to do more, you wanted to achieve more. Okay, so ako lang gi-clear kay basin mo na ang viewer, okay, so dili ko happy, dili ko successful. Yeah. Na ingana ba basin ang ilahang pag-understand sa katunga line, dili pa din ko successful, kay dili man ko happy. Yeah. But being happy is an emotion ra baya siya. So dili na buot pasabot nga sad ka, dili na ka kay mulipas ra man yun na siya. Like dili na siya permanent nga magstay sa imuha. So iyang gingon, ang success para niya is being fulfilled, like fulfillment sa usa ka butang. And agree gud ko kay nganong dili man. All right, next question. What does love truly mean to you? Now, you're 25 and a lot of people would ask, kinsa man niyang uyab? Is he dating na ba? Uyab imo igsuon ako. Mostly, a lot of people would ask me, or even sa ako mga sisters uban, na siya uyab? Kinsa yung uyab? Na siya gida sa balay? Na siya gipaila-ila? And all those questions. So, now, mag-ask ko niya kung unsa jud ay ang love para niya. Pwede pa mo back out? What What does love truly mean to you? I think really love is sacrifice good. Yeah. Labi na karon Holy Week no? So that's the kind of love nga we ought to believe and ought to give, kanang sacrificial kind of love. Na dili lang imong kaugalingon imong hunaon, but also ang uban pud nga laing tao nga maka inspire pud ka, or kana ganing you will give your heart and your intention sa kana. I think that's really love. It's doing something for that person. Like sacrificial Type of love. Mo na ang iyahang definition sa love. So, have you been in love? Have you na in love na ba ka before, or nasakitan na ba ka before? Or unsa man imuhang, or ana na lang akong question para dili ka malibog. What are you looking for sa karon ha at 25? Unsa man imuhang gina-look for nga dili lang quality sa person, but kanang sa pagka siya, unsa man imuhang gipangita sa imuhang future. I know na namyuda na nga stage nga settling down. So unsa man imong gipangita? Or i-shout out na lang na ang imong future. Wow. Unsa man dapat unsa man iyang i-possess dapat. Bitaw. Siguro number one, I would say nami the same belief system, like we believe in the same God, kana pinaka importante. So God fearing siya. Ikaduha, kung physical aspect lang, kinahi kong puti. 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 Physical ha, puti. Dapat puti. Sa mga puti linya. Ako wala ng standard. Sayara na ha. Puti. Pero sa deal breaker ba na nimo or dili ra pod? Dili man pod. Para lang sa ako. Para sa iya ha. So, puti. Na mga comment ang mga puti. Ikaw man. Pila ka buong day hatag. Ikaw. So, God-fearing. She has to be puti. And then Kung lagong pa mo inom na mo good Jake. Someone nga said was a very good interpersonal skills. Who was very good interpersonal skills. Kanang maka-communicate ba dili lang kay masuko niya. Mo tagibaw nasuko ana ba? Someone who can communicate well. Yeah. Hindi mo ko makabasa sa hunahuna sa tao, di ba? Sige. Actually, here's the thing, guys. I have 4 sisters, but to some extent yun kay di pa ginamo sila masabtan fully tanan. So, di ba imagine nga ka-complicated ang pag. Pero I'm really grateful kay namo gud sila gina-establish gud nga kanang engagement. For example ni Aiza, kung magdugo gani siya or on period gani siya, kay mo jud siya ko ay ko storya kay sa putol ko. Taw na okay na siya, mugawas na siya kwarto mag-storya namin. So, na yung mga engagement, makabantay na sa go eventually sa kung maigsoon kung sila sa mood or kanang ginahan sila ipagawa sa lang feelings or ginahan na. Hayahay kay ang makauyab niya guys. Kay na-train na siya gupat ka, baby dragons. Wow! Baby dragons, kinsa may pinaka-dragon? Ang pinaka-dragon kay. Secret. Ako na nga siya i-interview diri po. Ikaw pa.
Kana sigurong maka-press sa atong personality, maka-drive sa atong personality nga can be a very spontaneous, Oh, adventurous. okay, we're very sponty ra yun. Spontaneous. Like, muna, let's go! Bahala ko yung mga ilis. Yeah. Sponty, dili arte. Dili arte, spontaneous lang. Spontaneous lang, dili arte. Dili sa choose. Ato-ato lang, ba? Oh. Pobrero. Oh. Pobrero ba? Kuan dasad ka ng pwede sa pinubri, pwede sa social-socialan. And then, Last, siguro, someone who can sing also. someone who can sing. Okay, So, ang mga singer, comment down! Wow! Tukar man ko. Oh, kuan man siya, mukanta man siya guys, dayon. He also plays Ukulele, guitar. UK, and then guitar. Play siya ana guys. Someone who can sing. Para So, in short, 5 tanan. lima tanan, sa usa-usa. 5 tanan. Kaya I believe wala magibabay nga nagpunta sa aning 5 ka qualities. Oh, so basin 5 kung naamo ani nga qualities, comment lang siguro. I think siguro naagid tay standards no when it comes to choosing A partner. a partner, ideal person. But eventually kung unsay hatag sa Ginoo sa imong kung unsay kana ganing kung unsay wa nimo yun na niya kanang mag-complement yun. I think that's really the best good kung unsay i-provide sa Ginoo. So dili man jud ko ingon nga kana gid siya dapat So dili siya strict. wala lang kanang siguro Kung siya lang pangutan-on. ako lang ng personal na standards. So Pero dili gyud siya mag-mind kung kinsa ang moabot or ang itugod sa Ginoo nga ma-partner niya. So hopefully, okay. Now we're down to the last part of the Chika Chika. This is the quick fire round. So I will just ask you questions and your answer is 2 or not 2. 2 or not 2? 2 or not 2. For example, to travel the world or settle down in one place? Travel the world. Travel the world. To keep a secret or tell the truth? Well, it depends. The situation. Just choose. Oh, secretive kaayo. Kaya naglibog. Libog ba daw? Tell the truth. At least nagpakatotoo ka. Wow! Side comment. Sunod na interview. Sige, to keep a secret or to tell the truth? Tell the truth. Tell the truth na lang. The Bahala truth na will po. set you free. Oh, yeah. Kaya if nakakagikuptan nga secret, dili magud ka mahimutang. So it's better nga imuha na gyud na siyang Let itaw. go. To the right people also. Okay, next. To take risks or play it safe? Take risk. I've always been taking risk. Pagka elementary pa lang hangtod karon. Take Always risks. taking risks. To follow your heart or follow your head? Well, feelings can be deceiving sometimes. So you really have to weigh it down kung unsay mas maayo. If you want to choose love, so kana, I think heart yun siguro yung paminahon. Pero I think depends lagi sa situation. So listen siya i-decide. So, di siya ka- both in between. In between. What's your hidden talent that you should totally show off right now? Sige. Sige na. Bring it on. Ayog pa kawawi ang... Rapping. Wow! Rapping, sige. Here's holding ikaw, mabita pahanga po sa tagay kung bahid ikaw ang guest ko sa tuwing birthday pa isang So once again, guys, I think that was all. We have 3 rounds of the Chicas for today. Yeah. And once again, this is my brother Charles. If you wanna know more about him, naa siya yung mga social media accounts. He uploads mga random lang pod nga mga videos. So, thank you so much for watching. So, make sure to leave a comment down below kinsa nga ako ang sunod nga i-guest. So, You have to choose sa atong yes, katulong, ha, bilin. yes. So, this is Chika Lang with Aiza! Thank Bye. you!